Niya gitubag sa Ginoo. Moto ang tubag sa Ginoo sa mga tao nga iya sa Ginoo, gisalikway na sila. Wala yang giingon na niya dili. Nga matod pa niya, silutan na niya ang mga tao nga iya sa Ginoo sila gipagsilutan na. Ingano rebellious man. Amo na iyang giingon gisulti sa Ginoo, gitubag sa Ginoo kang Jeremiah. Verse 36. And the burden of the Lord shall he mention no more. Kabaw mo sa ng burden sa Ginoo kanang pag-atiman sa tao. Kung sa ituyo sa Ginoo nimo. Wala iyang gingon niya. No more na. Wala na nagiskot ang Ginoo may tungod ninyo. Mo tong naadto sila sa kang Hitler. Wa sila tabangi, nagkatibulaag na sila. Pero kay doon na may prophecy, mabalik na sila. Is a part of sign of coming of God of the end of the world nga ang ilanan daw matod pa dito ni Jesus Christ samtang naglakaw sila og 12 disciples dunay usa ka disipulo nang utanong sa ilanan nga din matapos ang kalibutan nga matod na doon na magway kahoy nga iyang gitunglo gani kay samtang naglakaw si Jesus Christ dunay kahoy ilang nasugatan ambot kay ang kahoy wa may bunga. Moto iyang giingon nga wa kay pulos nga kahoy. Kung nga sugod karon malaya ka, hindi na ka mamunga. Moto nga nalaya gyud. Moto ningon po din si Jesus Christ kay naamay nangutan na hantod kining kahoy mo na salingsing na. Kadang mublosom na mukha na gyud. Diyan na ang panahon naduol na. Moto nga din nahitabo na una kanang kahoy nga igira na adi sa Israel na nalingsing naman ambot pasabot kanang mga Israelites pa nibalik nagakatigong pag-usap itigom ang gina sa Ginoo nganuan aron girahon sila sa Gentiles unya sila makaingon jud sila nga wala na sila Ginoo gisalikway na jud sila sa Ginoo kay nganuman ila mag yung gi-reject si Jesus Christ mo nang makita dito mo reject unya kanang mga Hudiyo nga nidawat kang Kristo mutuo kang Kristo sa tinuod lang nga gi-reject na nila si Jesus Christ mo nang giingon katong mga Hudiyo nga nituo kang Kristo nya kita nituo kang Kristo mo nang ging usara ta mo nang yang giingon diri and the burden of the Lord shall ye mention no more for every man's word shall be his burden for ye have perverted the word of the living God of the Lord of hosts our God and our nga naman ang burden dili na mensyonon wala na nagunahuna ang Ginoo sa mga tao kay nga naman ang matag pulong sa tao mo na iyang kabugat mo na nilang pasanon sabi mo sa pulong sa tao appointed to death mo na imong pasanon mo na nga mga kauban ng mga pastor matiguang na mingon na lang nga apit na kita ini, mo na magkita-kita na lang ta. Mo na may utong nga, hando mo nga sa Ginoo wa kang may kamatayon. Lugwayan, patasan ang imong kinabuhi sa Ginoo, pamahimo, matod pa ni Jesus Christ. Nain uban diri sa akong pagbalik, dili makatilaw kamatayon. Iyang giingnan ang mga iya sa Ginoo, kay nga naman namay rimnan. Mo bitan na ningon sa rapture, ang una, mamangon ang nangamatay diya sa kang Kristo niya ang musunod ang mga balaan mo na ang ilang burden mo na ilang pasanon natural na lang mo mamatay mo kay mao man inyong pulong diha na lang mo man pasan guol ra ba nang death di ba guol man na appointed ka once to death mamatay ka kasa niya unsa may sunod after that giingon sa pulong sa Ginoo judgment pagkuyaw ng judgment mo na giingon ni Apostol Pablo ganiya nabasahan nako unsa nang judgment was by the one who condemn kung nahukman ka because gikondem man ka wala tanan nga matay mingon ko gikondem pabitan na kita karon nga lagad ni dawat karon pa ta ni dawat kay karon pa man ta gipahayagan munang mingon ko kaninyo nga ang Ginoo gayo adunay burden nato kay nanuot ta sa Ginoo nga nabugatan ta muna siya mo ay magpasan sa ato ang tanang burden unya unsa iyang pagingon sa pagpasan niya manang take my yoke upon you anang burden sa Ginoo dawatan ni
Diya sa imuha, pasana ni. Kay my burden is light and easy. My yoke is easy and light. Kung doon naman tayo problema, di easy lang. Kaya nga naman ang Ginoo nitabang magpasan. Or ang Ginoo nagpasan po anak. Kung doon na kay problema, gamay na kayo ng problema na. Kung may problema ni mong balatian, kasakitan, kamatayon. Giinan bitaw sa Ginoo, kung ikaw musalig sa Ginoo, add imong life, health to your unang giingon sa 1 Peter ba to? Oh, I wish above that thou be prosper, even thy soul prosperity, be in health. Mahimong nga ayo na imuha lawas unang kita bisag pag pangitaw sa diferensya na to basta walay kulang lang nato, kompleto lang ta. Para di Job, kung sa may diferensya ni Job, at iyong sa may ang balatian, sa diya nga niabot ang tak na nailisan na niyang lawas. Mailisan naman itong lawas, o gitawag o kanang like a baby. Sama sa bata ba? Lami kay pusyon, lami kay pisliton. Muna gingon, si Job na batunan niya to. Muna nga samtang napatay panahon, muna gingon. Anang burden, muna yung gingon. Wala na burden ng Ginoo sa ila, ha? Muna yung gingon dili sa 36. The burden of the Lord shall ye mention no more, for every man's word shall be his burden. For ye have perverted the word of the living God, of the Lord of hosts, our God. Nga naman, gibaliktad manggod ninyong pulong sa Ginoo. Yun sa pagbaliktad, ang rest in peace to sa minteryo. Kasi pag unaw-unaw na ito, so sa pagkapahulay niya, kung naanak ka sa minteryo, alangan. Kisa pa may mo trouble ni mo, gawa lang kay kalaban, di naman ka musukol, wala na may musabok-sabok ni mo. Di ganit ang musukol na na-diferensya ka, ng pungkol o kamot, kiksumbagay na ng pungkol kamot, di ba maluoy ka? Ano mga away, mga man na ikakaya? Kanya, wanang mingo ka rest, wanang gingon sa Ginoo, come unto me and I will give you rest. Ambot pasabot, mamatay ka lang dahil, kaya aron makapahulay ka. Si Kristo niya ani aron paghatag og life. Wala na nila sapte. Mo na ikaduhang work sa Ginoo. The second work of God. Mo na ang work sa Ginoo nila nasabtan. Sa ang tama, wa nasabtan ang Ginoo rong pug nag-ingon kay gibutan mo gusto mo kasing-kasing kalibutan, puro na kalibutan. Wa ka kay mahibaw nga diin is vanity. Kaawang lang ning kalibutan. Wala yung giyon sa 36, and the burden of the Lord shall be ye monsoon no more. Wala na nagpasan ng Ginoo. Pareha po na to. Wala na nagpasan ng Ginoo sa imo. Kanang mga niingon nga appointed and to man wants to die. Natural, mamatay yun ang tao kay mo na. O, mo na ang burden ni mo. Mamatay, ragyo ka. That is your burden. Padulong yung ka dito. Mo na ayaw, pag unang-hunang nga din ikaw, magayo pa ang Ginoo, lugayi ko ginabuhi. That is your burden, your word. Na may ka appointed. Wala ang Ginoo, wala na nag-mention kay nganon baliktad. Gi-pervert nimo ang pulong sa Ginoo, gibaliktad nimo ba? Ang pulong sa Ginoo sukat pa kaniadto naghatag siya rest. Mapahulay gid mo what is rest? Rest in your enemies. Aron nagduda kay life of peace. Kay mao na ang covenant ni Levi. The life of peace, ingon pa sa Malakay. Kung tinuod ka, doon ay life of peace, that is blessing. Iya pa man ang ipapili, di pa ningon si Moses. Di na niya mga katawan, pagpili mo. Heaven and earth is a witness that God set a life and peace. Life is death. Our life is blessing. Death is curse. But choose life. Pero di nila piliun ng life. Anong gingon ni Jeremiah sa chapter 8 ma? They choose death rather than life. Sila ilang gipili ang kamatayon. Kita, gipili na itong kamatayon po kay nga naman, appointed manggod imong gusto. Di na lang ta mga lagad, Ginoo, di na lang ko mga lagad kung mamatay ko. Kung sa may tuyo na ko ng lagad ko nimo, aron tabangan ko nimo. Aron lang ko yung problema kay nga naman ang tao, matao sa kababae, full of trouble. Di mangganing ka na kwartahan, ingon ni Solomon, oy, dili mo patulogo na. Si Solomon ay nagsultihan na kay siya ang dato sa tanan mga dato. Gikan pa kang David yang amahan.
Hantod nahimo pag isang dato kay giatagan pa siya bulawan sa mga nasod ni Queen Bathsheba kinsa to. Nagatag og mga tinuladang bulawan mo nang nadato gyud si Solomon. Naghatag po ang Ginoo mga butang kwarta. Mo nang ang gipangayo daw ni Solomon mo nang nahimo siyang wise kay iyang gipangayo. Dili life, dili kwarta, dili butang, kundi dili wisdom, knowledge, and understanding. Kitagaan, pero ningon ang Ginoo, tagaan ta ka wisdom, knowledge, and understanding. Unya tagaan ta pagka og life, tagaan ta pagka og kayamanan. Bisag wa ka nang ayo ana, una nang gigon sa Ginoo kay ngano man serious ang Ginoo sa tuwa. Kanang goodness sa Ginoo pero mo nang giingon ako, ingon ni Solomon is severity. Severe gyud na. Grabe gyud ang goodness sa Ginoo. Mo nang ang tao so may goodness gyud sa Ginoo nato. Kanang kita dili mamatay, that is the goodness of God. Ngano man, tanawa lang gud siya gyud tagiya sa life. Naay gingon sa Old Testament, I can kill, I can heal. Matod pa niya, kinsa may nagpaamang sa amang, kinsa may nagpabungol sa mga bungol. Ako, ano gingon sa Ginoo? Siya, kung ikaw, kinsa may nagbutang sa imong unahunang Ginoo, mo nagingon kung imong unahuna, appointed to death, mo na imong burden. Ayan, ala pagpangalagan. Abi nimo sa tinuodan, doon na umalabot. Nga mo, bito to kung gingon sa inyo, sa Christians, doon ay 2/3 mga matay. Pinaagi sa gira, pinaagi sa kagutom, pinaagi sa mga kalamidad. Mga Christian na sila. 2/3 good year ang gingon. Ang 1/3 na mo na gitawag remnant. Katong gibantayan sa Ginoo nga ang Ginoo dunay burden. Mo nang gingon ang Ginoo sa tinuod every morning ingon ni Job. Nagabisita siya. Pag mata pa lang nimo daan kung tinuod kay iya sa Ginoo, kamo kabasa mo ng pulong ha. Kalimot ako, abot asa to dapit to kung gisulat na. Tuwa sa pikas papel to. Every morning, nagabisita siya. Kung nakaila ba ta Ginoo wala, mo bitaw ni ninyo si Job, acquaint yourself unto God. Ano ipaila-ila ba? No, Lord, ni ako Lord, nangalagad ko nimo. Istorya ang Ginoo kay tinuod man ang Ginoo, buhi man Ginoo, wa ba bong kabalo? Kaning pulong sa Ginoo mo ni akong gingon sa inyo. Tinuod ni, mao nang akong gisulti sa inyo. Wala na burden ang Ginoo ha. Yatong mga tao na wala ni continue. Wala na goodness. Although severe kayang kuan. Kanang serious gyud siya sa ato ang gitawag og kaayo sa Ginoo. Unsa maging kaayo sa Ginoo? Unsa way wonderful works sa Ginoo. Na ang tao mudaig sa Ginoo because of His goodness and wonderful works. Ang wonderful works sa Ginoo kanang tao dili mamatay. Bitaw kits ko may makataga ng kinabuhi ana be. Ang Ginoo ra, kaya ang Ginoo may tagiya sa ato. Kits mo day tagiya sa atong life bisan pag kanang mananap ang tagiya ng Ginoo. Manang gingon ang pervert, gi-pervert man gud nila sa dictionary lang sa inungdan sa pervert. To cause to turn aside or away from what is good or true or morally right. Manaw, tanawa. Dictionary na nagingon ang tao mo ay nag-interpret ana. Siya ro di ka kasabot, kasabot nga ang pulong sa Ginoo nagingon gi-pervert man ninyo ang pulong sa Ginoo, gibaliktad ba? Unsa man ang pagbaliktad? Ano inungdan nga ikaw nibiya ka sa dalan o palayo gikan sa maayo og sa tinuod og sa maayong morally right. Muna yang gingon ikadua ingon pa sa tao ha, pervert, to twist the meaning or sense of misinterpret. Munay pervert na misinterpret ninyo ang Ginoo. Wa mo na inungdan ninyo siya daan, wa mo kabaw sa budaton sa Ginoo, gitago na sa inyo ha. Ano man, mo nang hinungdan ng alagad pero na misinterpret ninyo. Natural, appointed kita once to die. Nga, saan ka man after that, the judgment, gusto mong judgment, mag-isgot ka ng judgment ha, unsa isilot sa Ginoo ng mga tao. Anong judgment, wala na nag-isgot og reward. Wala na nag-isgot og blessing.
Judgment is a divine sentence. Sentensya man ang judgment tao. Nasintensyan ka. Isa man ang nasintensyan because you are you are convicted ka nga ikaw ng kasala, automatic na judgment. After that, the judgment, kaya nga ang convict ka, mabito ng ang bayad sa sala, kamatayon. Kung namatay ka, nagbayad ka, pagklaro anang giingon, nga nung mahadlok man mo kung doon na mo yung loved ones, gusto po mo muapil, nga naman, maluoy mo nila because you are a physical, you are emotional. Ano kusog kayo mo muhilak, mga ito lang kayo mo buntiryo. Huwag ninyo tanawa yung kaluwasan. Huwag ninyo tanawa ang Ginoo nga ang nagpili ninyo, nagtawag ninyo, gusto yun ni mo nga apilon sila. O bitaw ng paningkaw mo sa imong kaugaling mong kaluwasan. Pagka dito na, abot dito, di naman mo mabati na. Mo nang moingon na yung mga panudlo, mabot pag yun na sa inyo, mo nang napasaydan, ang tanong mo daan. Doon naging mo itong nga baliktaron nila ang gospel of Christ. O bitaw ng padayon din mo po pangalagad. Ako, padayon ng pagkukustorya. Muna, mangiso pa yun siguro ko. Muna, ngingikulot, ikaay ko, Spiritus Christ. Kung mga taga pa kong time, di man ingon, di batihon, ako ginang isulti sa ila. Kaya nga naman, mga kaubanan ng pastor, appointed to dit. Gusto mo yung giwali. Gusto mo mga matay ng mga tao? Kapait ng mga matay. Kasakit, ana. Matthew 17, verse 17, yung pa ni Jesus Christ. Then Jesus answered and said, O faithless and perverse generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? O mga perverse sila, baliktad yung ilahang mga gibuhat. Walay pagtuo, baliktad pa yun ang mga pulong, although nagdaig siguro, pero baliktad ba? Sa unsang pagi nagbaliktad, nga bisan unsang adlaw pwede mo simba, buday, sampit, magpasalamat, which is dapat makonvince ta. Kung makonvince ka ng sa kaadlaw nga lahi sa bas adlaw, mao nang nagpasalamat sa Ginoo. Kung tinuod ka nagpasalamat sa Ginoo kay ikaw nakadawat sa goodness and wonderful works, ay mao man iyang giingon. Mao bitaw nang maghalat ta sa Ginoo. Sa to iyang giingon dito sa proverb, sa kang Solomon, kang David, why would a man praise the Lord? Muna, maghatag dayon ka og thanksgiving sa Ginoo, pasalamat ba? Kanang mga kaayo sa goodness sa Ginoo, pasalamati dayon ang Ginoo. Ano yang gingon? Perverse generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? Kung basahon ako ni naaman ni sa Biblia, sila giingnan lang gyapon, oh how long, hantod karon. Ibaliktad lang gyapon ng pulong sa Ginoo. Kita, wa man ta nagbaliktad sa Ginoo kay wa man tay pulong. Unsa man yung gibaliktad kung way musulti ninyo? Naara ba ta sa darkness? Kinsa may nagingon ninyo nga kamo naggawas na sa darkness be? Kung walay preacher mingon. Kung way pinadala, mao nang ningon ni Apostol Pablo, faith cometh by hearing, hearing by the word of God. Now, how can we hear without preacher? How can we know we have preacher without sending? Kunay, pinadala. Tanan mga preacher, kipadala na. Muna ang preacher, kung sa may buhaton sa preacher, mag-search yun na siya. Ang Galatian, hingo pa ni Apostol Pablo, chapter 1, magsugod na sa 3 to 10, o sa 4 na magsugod. Galatians chapter 1 verse 4. Who gave himself for our sins, that he might deliver us from this present evil world, according to the will of God and our Father. Yung pa niya, kinsa may nagatag siyang kagalingon, alang sa itong sala, nga kita may pahigawas ni ining karon, nga daotan, nga kalibutan, sumala sa kabubuton sa Ginoo sa atong amahan, kinsa man daw magpagawas. Mao nang hinungdan ningon si Apostol Pablo, to whom be glory forever and ever. Amen. Kang kinsa kaniya kita maghimaya anto sa walay katapusan, kinsa man na siya. Verse 6, I marvel that ye are so soon removed from him that called
you into the grace of Christ unto another gospel. O, giprophecy niya, panguna magbantay mo ha. Nga matod pa niya, mahibulong yun ko. Aw, dili ko mahibulong, I marvel that ye are so soon. Kanang mahibulong ko, pohon, nga kamo, marimog mo. Unang bantayanan ninyo, tigil ninyong nakunton, anak, kay giprophecy namin. So soon remove from him that called you into the grace of Christ and to another gospel. Mubalhin mo ba? Muna giprophecy, ginan yan ng mga Tigalasyan. Wabot ang panahon, mamiya ramos niya itong nagtawag ninyo. Kitsa may nagtawag ninyo? Si Jesus Christ. Which is not another, but there be some that trouble you and would pervert the gospel of Christ. Nga naman, kay ang uban manggod nga matod which is not another, nga dili guna another, but there be some that trouble you. Doon nalay nag-trouble nimo ba? Sanang naka-trouble nimo and would pervert the gospel of Christ. Nga diin sila gayon mo baliktad anang gospel ni Kristo. Para anong mo ingon gyud mo kita karon ako mingon sila nga lahi daw akong teaching. Dili nila ako teaching. Kani ato ni teachingan ni. Galing lang way nagtudlo ng nini. O, wa man ni gitudlo. Kuan raman ni. Daw punuhay. Gihuna-huna nila ba. Wanang mingon ko sa mga kabanan, pastor. Kung sa ganyan naisulat yun ha. Walay makwaan, walay maibanan. Wanang mingon ko sa ila. Kumusulti kay muna na linisod. Tagay kong bersikulo kung naaba na. Kaya nga kung mga pulong nga kung gisulti sila, bersikulo mo na, what is written? It is written. Mo nang hilong sila. Dugangan din na ninyo. Nga mo na nga, muabot yun ang panahon na mag-pervert ang gospel ni Kristo. Kung sa may gospel ni Kristo, wagani sila kabawan sa gospel ni Kristo. Tamo, kabawan mo sa gospel ni Kristo? About the kingdom. Mga kinanglan, manulod yun ta. Manulod yun ta ng kingdom. Aron makapahulay ta mo nang race nato kanang kingdom mo nang gingon that cannot be shaken kundo ang kingdom nga maghari-hari dis kalibutan aduna po'y kingdom nga gian hindi sa Ginoo. Abi nimo sa Old Testament gusto sa Ginoo maghari siya dis kalibutan pero wala may iyang gipili nga mahimong hari gawas ni David. Lang gipakita gyud si David gi-set up yun na as a king in this world. Muna nga si David mo ay nagpabilin rin nga tinuod kingdom pero kay nga naman ang nagsunod niya nawala naman. Muna nga si Jesus Christ mo ani diri giyang tudlo ang spiritual kingdom mo nga ato pagpangalagad mga spiritual na ni nga ang Ginoo mo ay naglihok ba, ang Ginoo mo ay naggiyan nimo, ang Ginoo naglead nimo. Muna kini atong gibuhat karon pagani sa simbahan, this is a kingdom. Kanang muabot ang trouble, great tribulation nya kita di ta mapukan. But true, we or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed. Kung mo nilang gibasihan ba kaya dahil daw ang ako ang kuhan. Anong pagtulunan. Sa tinud lang, ni Pastor Pablo ang magwawalik, yan ang pulong ay yung iwalik, yan ang strength gani. Talagsaon ba? Nawa nadunggan nato, kitang mga gentiles, wag yung takadungog ini nga dunay nagwali. Maunang mga gitudlo ni Jesus Christ nga mismo ang mga apostolis o ang mga Hudiyo, mga eskriba, parasyo, gilahian yun sila sa teaching ni Jesus Christ. Talagsaon yun mo nang di mudawat sila kang Kristo Jesus kay nga naman asa man nagikan si Kristo wa man na nagtuon yang ano nagsulti man siya gingunana mao bitaw tong gilansan siya sa krus kay ang iyang gipanulti ako gikan sa man gipadala ko. Wa man siya ningon ako ang hari. Pag ingon nila nga ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Ngun sa imong gisulti, mao na. Mao na yang giingon nga din, wa siya nanulti nga siya gyud hari kalibutan. Kung imo pagtuwari siya, so doon ay kingdom siya dili nga gianhi. Mao nang kung magampo ganita, mao nang giingon dai kingdom come. Ambot pasabot nga kanang kingdom ba nga naa diri, diya na ka magampo. Kung naa ka sa kingdom, kay kung wa ka sa kingdom, thy will be done. Kanang mga kabubuton sa Ginoo, pagsigi ka lang kagapuwa ka sa kingdom. Ang Ginoo si Kristo nagdalag kingdom on earth. Manang gingon gikan at is in heaven. Mana yang gingon din
Bisa pag manulunda na nga diin, nagdala gospel niya, lahi sa inyong na dunggan, unsa man siya ipatunglo. Nga kay lahi man daw ilang nadunggan sa kuwa, mubot sila pa. Akong gingon ang lahi man inyong nadunggan sa kuwa, nga mao man ang gingon sa Bible. Wala mo kadungog gini kaniya to. Kanya karon di mo gusto maminaw ana. Manang gingon niya di sa 9, no? As we said before, I see, I know again. I now again. If any man preach any other gospel unto you than that ye have received, let him be accursed. Oh, manang gingon niya, gisulti na sabda ko kaninyo, kung doon na naman po'y magwali na lahi sa mga gospel na iyang gisulti sa inyo niya, ipadawat niyo, matad pa niya, nadawat ninyo, let him be accursed. Sa verse 10, for do I know, persuade men, or God, or do I seek the please men, for if ye please men, I should not be a servant of God. Mo bitaw na, tama, yun yung giyon ni Apostol Pablo. Kung magwali si Apostol Pablo, di mo mahimuot. Kahit kung magwali daw si Apostol Pablo, mahimuot mo, mo nang ningon siya, nga, dili, day ko servant sa Ginoo. Kung natanang wali, wala ay dili kahimutan ba sa tao ba? Di ba? Di sila mahimuot. Daan naman ang pulong sa Ginoo. Pag musulti kag kamaturan, ang kalibutan magdumot. Nga naman, dili man ang kahimutan. Pero kung ikaw mahimuot gani sa pulong sa Ginoo, kung ikaw, sa gingon ni David sa Psalm chapter 1, verse 3, ang tao gani nga mahimot nga kadungog sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanong daklit sa bahay-bayon. Bisan pag mabot ang kuan, lambo gid siya. Kanang gyung bulahan siya, bulahan. Katong mahimuot. Wala ko nagingon mahimuot ba mo, di mo gid mo mahimot sa kung sulti ninyo kay wa may daan mahimot ining pulong sa Ginoo. Kay kung si Apostol Pablo nagwali pa nga mahimot ang tao, di siya servant sa Ginoo. Latod pagkasulti, ang tanan mga dapat iwali, kanang tao di mahimuot. Kinsa may mahimot sa pulong sa Ginoo, kinsa man daw. Daan naman ng tao, pag yan ka, inom ka gani nga, ang iya sa Ginoo, kanang mga lagad sa Ginoo, dili mamatay, di Ginoo mahimuot ang tao. Umot nga, baliktad, no? Sulat mo yun na. Di sila gusto yun, ka ng life ba? Di man po sila makaingon bakat. Mingon ka bakat. O, naamay gingon dili sa pulong sa Ginoo, bakat kay na. Ang problema lang kay wa ninyo nadunggan ni. Mo bitaw sa kabutang nga din. Aduna natin na knowledge gyud. Abi mo kining gisulat ni Apostol Pablo sa Acts chapter 10. O Paul of all subtlety and all mischief, the child of the devil, the enemy of the righteousness, wilt thou not cease to pervert the right way of the Lord? Mo na gisulti ni Apostol Pablo, gikuha lang nato ni sa kapundong kay ngano man sadya nga niadto si Apostol Pablo sa dapit kung naisulat sa Acts nga kanang mga tao daw is nagkamali ba, mischief, mga anak daw kuno sa evil ba, o the child of the devil, the enemy of righteousness, mga kalaban sa righteousness. O bitaw na nga kita, aduna tay gitawag og pagbuhat og righteousness. Dapat dili ta makalaban ang righteousness, dapat may baw-an nato ng righteousness. Ang righteousness sa Ginoo gyud. Kanang ang Ginoo naghata natong life. O gyud na ang giingon sa Ginoo sa tuwa. Sa Jeremiah chapter 3 verse 21, ingon pa ni Jeremiah, a voice was heard upon the high places, weeping and supplication of the children of Israel, for they have perverted their way, and they have forgotten the Lord their God. Verse 25, we lie down in our shame and our confusion. Cover it us, for we have sinned against the Lord our God. We and our fathers from our youth even into this day, and have not obeyed the voice of the Lord our God. Muna giingon ni Jeremiah sa mga Israelites, even this day, bisan pa karon sila, muna ilang gibuhat. Kita,
Wa na to buhat tayo lang gibuhat. Nga diin, wa man ta kabalo kung sa gay atong buhaton. Kaya wa man ta gani kabalo sa bulaton sa Ginoo kung way magwali ini, magpasabot ninyo sa bulaton sa Ginoo sa tao. O bitan namingong ko ninyo nga dunay tulo ka butang nga gibuhat sa Ginoo kanang gitawag og goodness and wonderful works, tulo na ka butang. Dapat ta sa ikaduha, ang ikaduha gyud nga ako isulti sa inyo, taas gyud ni kanang about life ba nga kung ikaw mangalagad sa Ginoo, do na kay eternal life nga gidula kanang but pasabot ba giapilan ba nga kung mo kalahutay ka diyan ani mo madawat ng eternal life. Pero nagisgot siya about anang life eternal, about anang usaon nimo mapagkabot ana nga ma-rewardan ka ng eternal life, mabita ng adunay gipahayag sa Ginoo, kanang gipahayag ni Kristo is life. Mo ni ang life. Kung magkinabuhi ka ini nga life, makabot nimo ng reward o eternal life. Matod pa niya din sa Jeremiah, ang tingog daw sa Ginoo nadunggan niya dito sa tag-as nga mga lugar kaya ang simba na tunguna tag-as man gud nila ibutang. Weeping and supplication of the children of Israel mo ni nadunggan sa Ginoo, for they have perverted their way. Kay ila mang gibaliktad ang ilang dalan and they have forgotten the Lord their God. Mo nang giingon sa verse 25, gilaktaw na nako ni niingon sila, we lie down in our sin. Nagigda ta sa ato ang kaulawan and our confusion sa atong kalibog. Nagtabo nato, for we have sinned against the Lord our God and our Father from our youth even into this day. They have not obeyed the voice of the Lord our God. Wala alagyapon nila tumana. Wala nga po pangutana, kita ba, nagtuman ba ta? Wa man kita kung basahon na to ning Old Testament, bisag kani si Apostol Pablo, nagisgot man ni may tungod nila. Nya, mo nang gipapamaminaw ta ini kung ato pud bang buhaton ang ilang gibuhat. Nagsulti po si Apostol Pablo sa atong buhaton, gani si Jesus Christ. Bumutuo ta kan Jesus Christ, mutuo ta sa sulat ni Moses. Kay si Moses ray nagisgot about sa dalan. Kanang old path ba, kanang daang dalan. So may daang dalan. Humingon ka si Jesus is the way. Ang gisulti gyud ni Jesus Christ katong gisgutan ni Moses sa tong dalan. Matod pa niya ni Job sa verse o chapter 8 verse 8 and 9. For inquire I pray thee for the former age and prepare thyself to the search of their father. Mabitan nang ningon si Jobo, naghangyo siya. Pag-inquire mo, ako nagampo ninyo sa former nga panahon. Nga, matad pa niya, unprepared thyself. Andaman na inyong kagalingon to the search of their father. Kinahanglan mag-search sa itong amahan kung naunsa sila, kung giunsa nila ang pag-alagad sa Ginoo, mausan na ang atong buhaton karon. Nga sila nagpili, sila kamatayon, dili kinabuhi, bisag gisit up na. Nya kita karon, ang atong gipili is darkness rather than light. Nya kanang light man na, nya atong gipili darkness. Di ta gusto og pahayag, di ta gusto og ganang kahibalo. Nga ang gipahibalo sa Ginoo kanang light nga iyang giingon nga the Gentiles see the light. Nya wa kasabot sila sa light kay ngano man di man sila motuo kanang si Kristo niya ni arong paghatag og life. Iya bitong gihalad atong life, ayang life para sa atong life. Wanang ningon siya walay tao nga muhalad siya ang life para sa iyang amigo. Kundi si Jesus Christ lang. Nagpakamatay si Jesus Christ aron dili ta magpakamatay. Kung makalagad ta sa Ginoo, so therefore di ta gusto kamatayon. Kay nga naman, kung kamatayon pa lang si Kristo, wala napakamatay nimo, gibayaran ka na. Kay ang bayad sa sala, o siya giilang sala, o siya napakamatay alang nato. So therefore, mo nang gingon, mupalo man ta ni Kristo, mo nang gingon, I am the way, the truth, and the life. Wa man siya ingon, I am the way, the truth, and death, unto life. Anang life nga, wa mong nasabtan ng life, mo nang gingon nga, walay bugkat.
Wanang mangandam ta sa verse 9, for we are but of yesterday, and know nothing, because our days upon the earth are a shadow. Nganong mo inquire man ta, nag-ampo si Job, nga kita daw kuno, mag-search ta, mag-prepare ta sa atong kagaling, mag-search ta sa atong father, the former age. Kaya nga naman, for we are but of yesterday. Karon lang ta, karon. Gahapon ba? Kano sang yesterday? Kung Lunes, yesterday ta, Domingo. Karon Domingo, gahapon lang ta, gahapon ta. Nangalagad sa Ginoo. Sila, dugay na sila nangalagad mo nang mag-search sa ingon niya. I-search ninyo to, yung inyong amahan. Kung unsay ilang gipangbuhat, gitagaan sila og life, di sila gusto og life. Wala nga kita, di kita gusto og life. Nga si Kristo ni ani dinhi. Saya na pagani ni Kristo rin paghatag og life. O bitanan ninyo siya, I come here to give life and life more abundantly. Ang Chronicles, ingon pa ni David, 1 Chronicles chapter 29 verse 15. For we are strangers before thee and sojourners. As were all our fathers, our days on the earth are as a shadow, and there is none abiding. Ingon pa niya itong unang panahon si David nag-ingon ha. Kita mga estranghero o mga lumalangyaw, sojourner. We are all our fathers, kita sama ta sa atong amahan. Our days on the earth are as a shadow. Landong lang ni, atong mga adlaw, landong lang ni. And there is none abiding, walay makapalahutay, walay makapadayon. Mo na nga, pag-abot na tulong, ngano nangamatay mo sa mo man giingon, walay makalahutay. Karon nagbasa ta. Tuhuan dito na itong walay makalahutay. Ang atong tuhuan, si Jesus Christ. Kaya si Jesus Christ ang forever. Mo na si Jesus Christ niya ni siya, kung mutuotan niya, for God to love the world, He gave His only begotten. Should not perish ta kay nga naman, muabay dito ta forever. Wanay buot pasabot sa pulong sa Ginoo. Wanang ningon si David, sa Psalms 144 verse 4, man is like to vanity. They are as a shadow that passeth away. Mao gina ang life sa tao. Mulaway lang na. Ano man? Vanity ang tao. Kawang ba kawang? Sa Psalms 102:11, ingon pa ni David, my days are like a shadow that declineth, and I am withered like a grass. Tanawa. Ang tao, matod pa niya, landong lang na. Kung wala na init, why magpasa, wagi landog. Nga naman, declineth, sige lang nag-ana-ana ba? Sa kasa ang shadow, kung asa gani ang panganod, kung araw po na itong shadow dito, kung araw po dito, kung asa-asa, mo nang gingon, decline ba, nag-usab-usab, kung matod pa niya din and I am withered, kanang mauga ra ka, malaya ra ka, sama sa grass. Mo na, gisulti niya ang life. Mo na, nganong ni animan si Kristo. Malaya man ka, gusto di ka malaya. Mo nang giingon niya, kung di ka kasabot, na painumdom siya, matod pa sa Hebrews, man is appointed to death. After that, judgment. Laya na. Mao na mamatay ang tao. Sa Job, chapter 41, chapter 14, verse 1, man that is born of a woman is a few days and full of troubles. Tanawa. Wala ko, dili ko makaingon dyan ninyo nga naay tao diri nga sa diya nga natao siya, taas diyang tuwig. Bubura ang tao, gamay ra ang tao, yang dangatan. Kung naaman na galing daw, ingon ni Solomon nga abot og 100, may lang untag nadlok siya sa Ginoo. Kay way pulos ng tao nga ni abot og 100, nga wa di ay kadlok sa Ginoo. Mo nang dapat madlok ta sa Ginoo. Mo na si David nag-ingon sa verse o sa chapter 90 verse 10, the days of our years are 80 years and 10, and if by reason of strength be
4 years, yet is there strength, labor and sorrow, for it is soon cut off, and we fly away. Muna yung gingon ni David ako, imo ni Samson. Nga, ang tao daw, iyang tuig, 3 lang. Kung ato nang kwintahon, sabto na to ni, ingon pa sa mga Bibles nga, kung ipangbasa, halos naman nga, version nga Bible ako mang nabasahan. Halos version. Wala labot lang ng version ni Joseph Smith. Ni kanang Allah nga Bible, wag ko nagbasa na. Pero kanang mga Bible na naatwa, King James Version, King James Version, kanang English version dili sa mga bagong nga mga version nga nakuhaan ng uban, pero ang original is kanang gitawag og kanang King James Version. Wala yang gingon diri sa King James Version is kung ato ni diri sa King James Version og dito kamo ato sa New King James Version gipadayag dito kanang 3:20 na but pasabot ana kung by reason of strength kay ngano man sige siguro inom og energy, sige siguro practice na pay reason nga mulang mo pa iyang kusog o siguro nga siya di mo kaon og mga karne o siguro gulay siya yang gikaon o siguro nagpuyo siya sa bukid. Wala pangutan ngano niabot man kanang idara o naagi reason, di ba? Wala for by reason iti lang, but nga matad pa na strength, labor and sorrow, for it is soon cut off and we fly away. Mga wala ra gyapon sila. Wanang gingon generation to generation to generation. Anong nag-generation man, wak magi-generation sa Ginoo. Kaya nga ang mga generation sa kalibutan, mga baliktaron man. Di man mo to nga ang Ginoo naghatag og long life. Naay gisgutan dito ni Solomon, ni David, kung mga lagad ka sa Ginoo, long days, long life. Wata ka ba ng long days, long life, kung mamatay ba na, basta mo na gingon niya. O bito nang din, mag-search sa pulo sa Ginoo. Nga naman, sa Psalms 144, verse 4, atong balikon, ingon pa ni David, man is like a vanity. Nga matod pa niya, his days are as a shadow, pass it away. Kuwan lang ba? Landong mo, labay lang na. Wanang gingon nga ang preacher nag-ingon, wanang gingon sa preacher ka na magwawali ba? Kung ako sa inyong kabahay, magwawali ko, muna ako ingon sa inyo. The word of the preacher, verse 1, chapter 1. Mamatod pa niya, the word of the preacher, the son of David, king of Jerusalem. Ingon pa niya, kinsa may son of David? Si Solomon, nagwali. Vanities of vanities, o vanity of vanities, said the preacher. Vanity of vanities, all is vanity. What profit hath a man of all his labor, which he taketh under the sun? Namatod pa sa verse 4, one generation passeth away, and another generation cometh, but the earth abideth forever. Ano yung gingon ni Solomon? Tanan kawang nang sa iyang pagkahari, kawang nang ang tanan. Kung sa daw mga dawat o makabot sa katao daw, na ang generation, ang puli-puli man na, ano yung gingon diri sa verse 8, ang bakta. All things are full of labor. Man cannot utter it. The eye is not satisfied with seeing, nor the ear filled with hearing. Muna ang tao. Nga din, ang tanan manggumbutang sa iyang paghago, di niya yun na masabtan ba, makabot, matumbok. Kung unsa pa yun, ikaw, kung nadato pa ka, unsa pa may tuyo ni mo, magpalit ka gariplano, magpalit ka, o ka na, kabuto ni mong kalibutan. Munang ningon ang Ginoo, si Jesus Christ mismo, maangkon man ni mong tibok kalibutan, nga mawaan mong kalaw, useless kang yapon. Diba? Vanities. Tanan vanities mo na nga ikaw karon ayaw pag-isip nga ang imong kaugalingon vanity na, sayang lang. Ya, abi nimo kining Ecclesiastes nagsulti maayo ba untag muadto lang ka sa lubnganan. Wala lang ka dayon, matulog lang ka, dili na ka mo antos. Na pa may second death. Kung mamatay ka kasa, ayaw una-una ang din wala na kay napay kamatayon, ikaduhang kamatayon
Kung sa man ikaduhang kamatayon, impierno. Kung namatay ka, mawit at yung bulaan na nakaambit sa pagkabanaw, dapat mabanaw ka una, ro di ka mamatay. Makakabot ang first death. Kaya nga naman, ingo pa sa Revelation, dili ka makaato sa second death. Nanglan, mabanaw na daan. Sabi na kung kita, buhi pa. Mana yang gingon diri sa Ecclesiastes chapter 11. Eight to 10, ha? Ingon pa niya. But if a man live many years and rejoice in them all, yet let him remember the days of darkness, for these shall be many. All that cometh is vanity. Kung ang tao daw kuno mabuhi sa daghang mga tuig, maglipay siya sa tanan, pahinumdumi siya, nga adunay adlaw sa kangit-ngit, kay kini daghan yun ni. Muabot lang ni, kawang ang tanan. All that cometh is vanity. Sa verse 9, rejoice, O young man, ha, paglipay mo mga batanon, in thy youth, sa imong pagkabatanon, and let thy heart cheer thee in the days of your youth. Nya, lipaya ang imong kasing-kasing sa adlaw sa imong pagkabatanon, and walk in the ways of thine heart, paglakaw kamo sa inyong kaugalingon, sa inyong kasing-kasing, and in the sight of thine eyes, o diya sa tubangan sa inyong mga nakita. But know thou that for all these things God will bring thee into judgment. O kinanglan mabaw ka ini kanang tanan butang dalon unya na sa Ginoo sa judgment. Kanang mga tao maglipay-lipay lang kay batanon, baliwala lang sa ilang kinabuhi, inumdumi dalon na sa Ginoo ang tanan butang. Kung sa mga butang ngadto sa judgment. Diri sa verse 6 sa 10. Therefore remove sorrow from your heart, and put away evil from thy flesh, for childhood and youth are vanity. Kanang pagkabata o ang imong pagkabataan kawang lang na. Mao nang i-remove yun unta nimo nang kagul-anan sa imong kasing-kasing. Nya iput away, palayo ng mga dautan sa imong unod. Kaya nga naman sa verse 12, chapter 12 verse 1. Remember now the Creator in the days of your youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have not pleasure in them. Ang tanan manggong padulong mamatay, ngayong yun na, wag yung ko'y kalipay sa diyang mamatay ka na. Kanang padung ba, kung sa mainungdan nga din ang tao, kakita namog na nga matay ako, kadaghan ako kasugat, nagay ko'y batag yung kuwan dito sa bukid, namatay mahinoon. Rumaya ganin yung bata, kaya wapanin ko naman na sa mga buhato niya. Pero kanang makadag ko, bisa ka to kong anak, kay pao gito, maluoy yung ko, pero dili man ko emosyonal. Biblical man niyang kingon, mo nang di ko gusto, mo nang basulon din akong Ginoo. Mo bitan nang niyo ko, will makana ni mo Ginoo. Pero karon kabalo na ta, ayaw mo tugot. Sakit, pait, makaluoy kayo. Pabito to kung kaumang pastor nga din hapit na atake sa kasing-kasing, ang unang yung nadunggan ako sa iyang gingon. Ginoo, di pa ko gusto mamatay. Kay gamay pa ang akong mga anak. Di ka kung gamay pa mga anak, kung sa manday, di mo padagkon. Kung ang Ginoo di mo tugod, Ginoo manta mo bitan akong gingon, i-remove lang ng suro sa iyong kasing-kasing. Sagdi lang good na, kaya ang Ginoo na hibaw. Ang atuwa ba, nga kita makabaton tagkalinaw diri samtang di patadat mo sa langit. Kidalo mo kita sa langit, di ba? Una, ang atong pagpangalaga, rin ni Apostol Pablo, why kaso ng tanan sa panay mong kahimtang diri. Kung sa panay mong nabutangan diri, ang aslong nga di ikaw nangalagad, naagyo kay peace. Kay ang blessing of life is peace. Magunsa man ang life nimo nga way kalinaw, mo nang giingon, moingon yung ka, remember now the Creator in the days of your youth, dinumdumi na sa pagkabataan noon. While the evil days come not, sa dili pa mo abot ang dautan panahon sa imong kinabuhi. While, o matod pa, nor the years grow nigh, ni moabot ang imong tuig,
nga matod pa niya makaingon lang gyud ka wag gyud ko'y kalipay sa akong kinabuhi. Wag gyud ka malipay mo na ang tanan nga matay di ka na malipay. Mo na gingon sa Bible nya ikaw gusto ka maingunanan sa ila nga ang Bible nagingon kanang tao nga wa kay numdum sa Ginoo sa diyang amatay na moingon ginaway kalipay ikaw gusto ka mingon wa kay kalipay ngano ang tao wa may kalipay kay wa man na kay numdum sa Ginoo kay kung kay numdum pagla sa Ginoo wa bito na ingo pa niya din niya ingo pa niya dito sa 9 that for all these things God will bring thee into judgment. Dalo na sa judgment kana imong gipangbuhat. Ug wa ka kainumdum sa Ginoo, sa imong Creator, dalo na ang tanan imong gibuhat. Unsa may imong gibuhat? Namatod pa niya sa verse 14. For God shall bring every work into judgment with every secret things, whether it be good or whether it be evil. Dalo sa judgment. Anong dito manggid sa judgment? Aron ipakita sa imo nga convicted ka. Mayroon tigdalon dito sa langit. O bitong na Book of Works. Kay mahukman gani ka sa libro sa binuhatan, adi gyud ka malagit. Nganong nga hukman man ka sa libro sa binuhatan? Na ay Book of Works. Kay wa man ka na isulat sa Book of Life. Nga diin ang Ginoo tinuod nag-iri sa imo mga sala. Nganong dalon man na sa Ginoo dito sa judgment kay wa man niya giiris kay wa makakainumdum niya nga unta giiris na mo tanim mong sala o karon kay pagkamatay nimo after that judgment abi nimo sa buhaton dito sa judgment isulti niya ang imong secret things kanang maayo ba na og daotan isulti na nimo. Wanang mingon to, gingon ni Jesus Christ ito sa Matthew 7. Gingon ng mga to, di ba Ginoo nagwali ko? Nya unsa man tong secret things? Unsa man tong evil nga imong gibuhat? Na kay good, pero ang evil ug ang secret, labi ng secret niya, abi nimo kanang secret, dautan ra ba ng secret? O bitaw na gisikreto nimo kay di gusto ninyo mabulgat. Kay ngano man lain man ang secret, di ba? Labi na kung parutan nimo ng kauban nimo, mingon kag secret, maglagot na imong giingnan secret. Para sa pulong sa Ginoo kanang secret is dautan na mo na ang secret things nimo. Mo na iyang giingon dinhi sa verse 7, chapter 12, Ecclesiastes verse 7, ingon pa niya dinhi. Then shall the dust return to the earth as it was. O kaning ato ang yuta mo return yun ni. Kanang the dust shall return to the earth dito sa yuta. It was gikan magud ni. The spirit shall return unto God who gave it. Ug ang ato ang espiritu ba mubalik ni sa Ginoo. Ang espiritu lang kung mamatay ang tao, espiritu tuwa dito kanang nagatag life ba, kanang libati mo na ang espiritu pagbati na. O bito to, abi nimo ang mga pastor nagsulti no, abi nimo ang espiritu daw is di sila mo to, there are three kanang spirit. O bito na akong giingnan na natural spirit, na evil spirit, na Holy Spirit. Ang Holy Spirit mauni mo na di sila kasabot ba kung ang espiritu daw Ginoo daw na. Kunya bisag magpatay ka naa na sa espiritu, evil spirit Ginoo lang. Mo bitaw na nga wa may explicar kung unsa nang espiritu mo nang dapat may baw mo. Ang tanan ni espiritu nagatag nimo og life kanang natural spirit, siyempre pagkamatay sa tao balik yun na dito, imong lawas, imong unod, ay abog man na mubalik na sa yuta. Pero ang kalag wag isgutan dire kay ngano man, ang kalag mango nagpabilin sa loob nga na, mamangon na sila. Nya, una mamangon, katong iya sa Ginoo. Manang ningon sa verse 8, vanity of vanities, said the preacher. All is vanity. Sa verse 9, and moreover, because the preacher was wise, he still taught the people knowledge. Yeah, he gave good heed and sought out and set in order many proverbs. Mo nang gisit up na ko ning mini proverbs kay mga panultiho ni Solomon. Namaton pa niya akong gisit up kay nga naman dapat ang preacher kuno kung wise na siya magtudlo gyud na siya sa iya mga katawhan og knowledge. Dapat may bawo gyud mo. Namaton pa niya sa verse 10. The preacher sought
to find out acceptable words. O bitaw ng kanang mga pulong nga iwali, dapat kanang inyong madawat ba? Kung sa may dapat madawat ninyo, kanang gitawag og ingo pa niya din and that which was written was upright. Kanang naisulat din nga tama. Kay doon na ba'y mali diri ang mga pulong sa Ginoo, dunay dili ingon mali, dunay gisulti nga ikaw padulong dito. Di day na mali kanang wingong ka kanang appointed unto man once to die, mali na. Mali gyud na. Kay ngano man kung atong una ang tao ra gi-appoint na sa Ginoo mamatay ka sa judgment ayaw sugot na kay ngano man nidawat na sa Ginoo, we are appointed to inherit. Manay gingon Apostol Pablo, ma-inherit nato na ang eternal life. Mo nang ikaw gikuha sa Ginoo gikan sa kangit aron mo ikaw may makadawat ining eternal life. Mo bitaw nang magpabilin ta diri aron in the twinkling of an eye mailisan ni aron madawat nato ng incorruptible body, aron kana kamatayon kanang ikatulong nga ang redemption nato nga ang kamatayon ikatulong kaaway nato. Abi ni mo unsa? Kanang kaaway sa Ginoo kamatayon gibuntog yun na niya, dalas inimi gyud sa Ginoo kanang kamatayon kay ang tao manggod mamatay. Yan ang buntog. Sa unsa pagi ilisan na mo lawas nga di na mamatay. Mo nang kanang kamatayon di na nabudaw kay ilisan naman sa Ginoo. Mo ni tuyo sa Ginoo nato diri. Mo punoy giwali ni Apostol Pablo nga diin ang buhaton sa Ginoo nga kita magpabilin sa unsa pagi magpabilin ta sa Ginoo. Mo na nga aduna poy buhaton ang Ginoo ikatulong. Mo ni ikaduhan niya. Ya pagabuhaton sa Ginoo nga di na tao gayon. Dunay acceptable word, and that which was written was upright, even the words of truth. Kung sa man ang word na, kanang the words of the wise are as a goods. Pareha ng mga kan goods ba nga, kung nakay pagkaon, nakay mga makuha dayon, masuporta sa imong mga goods, and as a nail, mura naglansang, fastened by the master of assemblies, which are given from the one shepherd, and further by this, my son, be admonished of making many books, there is no end, and much study is weariness of the place. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandment, for this is the whole duty of man. Mauna ni ang duty yun nato. Kinahanglan mahadlok niya sa una pagwalin nyo nga mahadlok mo. Muna kong gingon, hinumdumi sa inyong pagkabatanon, tanang gibuhat ninyo dalon na sa Ginoo. Kay kung di mo kay hinumdum, muna ningon sa hinumdumi inyong Creator, una mo abot kanang kamatayon. Nya kung wa mo kay hinumdum sa Creator niya kung hapit na kamatay, muna gingon ni Solomon, there is no remedy. Kanang mga tao nga mag-bedridden na, kanang nasakit na, kanang ikaw kung may hospital ka, ay kung ina ang pulo sa Ginoo, there is no remedy. Mana samtang wa pa kay balatian sakit, tuhoy ang Ginoo, kay ang Ginoo mo ay tagiyas tanan. Ang nagbuot sa tanan mo na nagkamo mga maayo ko maglawas ron. Glory to God. Kung doon naman tayo gibati, ayuhon na sa Ginoo. Pero di gyud siya gusto nga di ikaw mawala diri sa balay sa Ginoo, kay hatagan kanya maayong lawat aron makapasalamat ka sa Ginoo, aron makapahimaya ka sa Ginoo, kay mao nay gitudlo sa Ginoo nga ang tao gibuhat, gi-create, gihimo para magimaya sa Ginoo. Mo bitaw na po karon mingon ninyo, ang unang yung gibuhat sa Ginoo is to give rest. Ikadua is to give life. Anang kinabuhi gyud ba nga kinabuhi ta nga dili na ta mamatay. Una mo pahulay mo kay gikapoy mo. Ikadua kanang gikapoy mo kay ang kaaway sigig pangita sa inyo nga mamatay. Mamatay ka lang kay matod pa niya dito sa 1 Peter, ang atong kaaway is like a roaring lion seeking whom he may devour. Pangitaon to niya kinsa tong matukob. Wanang ningon si Jesus Christ ang kawatan, ang yawa daw puno ni ani dira pagpatay, pagpangawat, paglaglag. Ora na iyang gibuhat, pero si Kristo ni ani siya aron pagatag nato kinabuhi, kanang kinabuhi abundantly ba kanang dili pong pass by date ang going to judgment. Kanang
gitawag nga dili ka makaabot sa judgment, dili pa ka maabot dito sa condemnation. Muna kinahanglan maglakaw ta sa espiritu. Kaya nga naman, there is no condemnation, walk not after the flesh, but after the spirit. Dili na ka makondem. So therefore, dili na ka mahukman. Muna, ang conclusion jud sa Ginoo yang giingon, ang tanan natong gibuhat, kung di ta madlok sa Ginoo, dahil una niya ang imong mga gibuhat sa Ginoo. Kaya nga naman, mo man ihikom sa imo ha. Wanang judgment. Nya kanang judgment, ang dictionary tan-awa mismo ang tao nag-interpret nakasabot ana nga matod pa niya, you are sentensyado. Nasintensyahan ka na. Kung bagat pa ba, ang sentence, ang meaning sa sentence, convict. Ang meaning sa judgment, sentence. Kanang gitawag decision. Kunya, ang meaning sa sentence siya, convict na. Convict ka. Nga dili kaya sa Ginoo. Manindog ka lang. Samtang ka magtapos. Magalat ka sa kaawit alam sa Ginoo.